Nagpagawas og pahimangno ang Department of Health alang sa Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus kon MERS-COV o sa viral respiratory nga sakit. Ang departamento nagkanayon nga ang mga simptomas sa mga pasyente nga dunay MERS-COV mao ang hilanat, mubo og ginhawa, maglisod og ginhawa, ubo, kalibanga ug kidney failure. Apan matod sa DOH, posibleng malikayan ang maong sakit pinaagi sa paghugas sa kamot, pagtakob sa ilong ug baba kung muubo o muhatching, paglikay sa paghikap sa naong labi na sa mata, ilong ug baba kung wala nang hugas sa kamot, paglikay sa mga masakiton nga tawo, kanunay pagpanglimpyo sa mga kasagarang mahikapan nga butang ug ang pagsiguro nga masunod sab sa mga bata ang maong mga pahimangno. Nanawagan sab ang DOH sa mga pasaherong sakay sa Etihad flight number EY0424 nga niabot ni atong Abril 15 ning tuiga nga mo-contact sa buhatan sa DOH. Mamahimo usab tawagan ang Department of Health alang sa mga pangutana o emergency sa mga numero nga makita sa inyong screen.